Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ni ka, Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kon kinsa gayod si Juan. Nagunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo, pinaagi sa tubig, pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dihay usa ka babae nga adunahan niadtos kumbento, nagdala kini og kanang cute kayo, himos kayo nga iring, no? Giyang gipakita sa pari. Unya niingon siya, pader, nalang ko ihangyo nimo pader kung mosugot ka. Unsa man kay ma'am, kanang kinibang akong iring pader, hilabihan gazud din ako ka pinangga. Mahimo badri nga ako ning pabunyagan nimo? Ang pari nahimuot siya, pero iya lang pong gi-explicar sa babae ba, ingon siya, ma'am, kinibang bunyag ba, sakramento ni nga balaan, gitukod ni Ginoo para ihatag sa tao, dili sa mananap. So ma'am, pasensya lang yun ma'am, di yun ako pwede nga bunyagan kining imong iring. Sus, kay puguso man kayo ang babae, ingon siya, pader, abi nimo pader, no, pinangga kay nako ning iring nga pader, ako na ning giisip nga akong anak, gipakaanak ni nako dre, mao nga kumahimo dre, bunyagi lang gyud ni nya. Ang pari kay kuan magid siya nga dili gid nagimanang, pasensya na lang gyud ha, mao ra ginang butang nga di gid nako ikahatag nimo. So sabi ninyo, miingon man ang babae, padre, kung mao na dre, adto na lang nina ako pabunyagan sa born again. Sayangan lang ko dre, matud pas babae, kay di amanggoy giandam nako ba nga 20,000. Ako taning ihatag pasalamat sa pari nga mobunyag ani akong iring. Adto na lang ko dre. Nya milakaw ang babae. Sus, ang pari naginuklog siya. Sayang pud no, 20,000 rabat. Gigukod sa pari ang babae, oy. Giingnan niya ang babae, ma'am, sigurado ka ma'am, kursunada ka nga pabunyagan yun ng imong iring nga Katoliko? Yan na ang pari. So tuod man, nabunyagan yun ang iring. Abi ninyo, nadunggan mas obispo. Perting suko as obispo, pagkaibaw niya nga na iyang pari, nagbunyag og iring. Oh, gipatawag ang pari. Unya yang ikasabaan. Naunsa na ni nga namunyag ka na mag-iring? Mao tong gi-explain sa pari. Ningon ang pari, saon man ako bishop nga ang tao kursunada man gyud kayo, magpabunyag sa iyang iring. Unya sayang pod bishop. Ngano sayang man? Naamang ko'y 20,000. Sus, misigag matas obispo. Ningon ang obispo, kung mao nang istorya ha, pader, paibaw agyog ko ha, in kaso lang, basi katong iring gusto magpakonfirma. Oy,
Basig mo tuo mo ha. Turbot ra to. Ako lang tong gi pauna tungod kay karong adlaw manggod gi sa ulog sa simbahan ang piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Ang mga teologo, mga igsoon, nagpasabot nato sa hinungdan ngano nga si Kristo nagpabunyag kang San Juan. Kini dili tungod kay nanginahanglan siyag kapasayloan sa iyang mga sala. Kundili matud pa si Kristo gusto lamang makigiusa sa makasasalang katawhan. No? Si Kristo nakigiusa sa atong pagkatawhanon aron kita iyang madala ngadto sa iyahang pagka-Diyos nun. Ingon ani kuno mga igsuon ang kinaiya sa tinuod nga gugma. Andam magpaubos aron ang iyang gihigugma iyang ipataas. No? Gisaysayan ta mga igsuon diya sa ebanghelyo nga human si Kristo na bunyagi dihay tingog nga nadungog gikan sa langit. Ikaw ang pinangga kong anak, ako nahimuot pag-ayo kanimo. Mga igsuon, usa ka komentador ang nag-ingon nga kining tingog sa amahan nga gikan sa langit naghatag ni Kristo og kasiguruan sa dakong gugma sa iyang amahan para kaniya. Unya kining maong gugma mao'y naghatag mga igsuon kang Kristo sa kusog ug sa kaisog sa pagtuman sa misyon nga gisangon kaniya sa amahang langitnon. Mga igsuon, kining maong piyesta maghatag pod nato og gamay kahigayunan o dili man dakong kahigayunan sa pagpamalandong sa atong kaugalingong bunyag nga nadawat diha ni Kristo. Ang bunyag ni Juan nga nigamit og tubig importante kadto sa paghugas sa sala. Pero mga igsuon, si Juan mismo maoy nagtudlo kanato sa talagsaong bili sa bunyag nga pagahimuon ni Kristo. Matud pa ni Juan, ako nagabunyag kaninyo ginamit ang tubig na ay moabot nga magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Mga igsuon, kining bunyag nga atong nadawat gikan ni Kristo wala lamang maghugas kanato sa sala, kini labaw sa tanan naghatag kanato sa dakong dungog isip mga anak sa Dios. Mga igsuon, kini na karon ang nindot nga pangutana. Ha? Naghatag ba kita og dakong bili sa bunyag nga sakramento nga atong nadawat? Naghatag ba kita og dakong bili sa atong pagkaanak sa Dios? Ni ay naila nga hari sa Pransya, matag tuig gisaysayan ta, matag tuig ang iyang gingharian magsaulog, magpiesta dili sa adlawng natawhan sa ilang hari, kundili sa adlaw sa kasumaran sa pagbunyag sa ilang hari. Sa dihang gipangutana siya nganong ingon animan ang maong hari nga karon nailhan na nga Saint Louis IX. Siya mitubag
mas bililhon para kanako ang adlaw nakong natawhan sa gingharian sa langit kaysa adlaw nakong natawhan ning kalibutan.